ako. Anak, oy. Sige, katulog yan. Matang kita. Sat. Bang. Matang yan. Sige, katulog yan. Ay, musik katulog yan. Tagay tadi orang sih mau ketemu ya. Masa memang? Ba't daw sa'yo pag yung sige mo ketemu. Masak. Sige ketemu ya. Masa naman sige ketemu. Masa po ninyong balay. May pultahan. May pintahan. Buot kina. Matagawas mo dyan. Masa tagay mo tagay. Masa hubog na kayo. Ako ang tagay. Ako mismo minom. Inom ya. Mahal. Ikaw dia. Si tubog na pre. Inom ta pre. Sabi ko pa itan. Ako mo si inom na pre. Ikaw dia. Si tubog dia ba? Mata. Isang taon niya. Sa iyo pa kayo si katubog. Mata na kayo. Bato kayo. Unsa mo niya. Bago sildo. Sige mo, katulog yan. Sana ikaw kaya, masa. Inom ka ba? Sige lang bagay niya. Ako nakupuha na yun. Kupog na kayo, pre. Sige mo gawa siya, pre. Maki siguro, pre. Tungas niya mo ba? Inom ta. Bidap. Inom ako pasagdan. Inom mo. Kura usak. Sige po kayo. Unsa po mura so? Isno ibiba man. Iya. Inom ta pre. Unsa Ikaw niya pre. Ito ba? Inom tayo na. Bang. Inom ta pre. Sa iyo kayo mata. Wait. Tagay ka ba? Katulog pre. Ba't doon? Sige pre. Sige mo tutulog. Pre. Anong tayo lang? Yung sa bidang ba? Lah, sambil tawhana. Hindi naman yung bubuga. Hasta mga patay, iya mga dahog tagay. Gabit-bit pa kulapo. Tay, iyan, bit-bit na kulapo, paborito puro ba na? Di mayo ay, magpatay-patay sa ko. Haron makainom ko na iyang bit-bit na kulapo. Nagihubog. Adto na ko. Haron matambalan po niya akong kauhaw. Naunsa mo kayo. Sige mo kakatulog yan. Init na kayo. Ano siya niya ba naman sabi ni? Ganina po si Gagda mo. Iim ka mo mata di ano. Imo ni ba? Pida po ni mo. Puspusan di ka rin ano. Ikaw inom. Yati. Nagis ko na yan. Binuhang. Inom. Ako na yan. Yung mga sunuran, pantay, di kami inom. Puspusan nila butilya yate. Bro, pa kayo. Ako na yan. Nanlasa gini kulapo. Dami gini kulapo kay palpaligpos tuhog. Di kami inom. Untuk bida nila. Kasi tutulog di ako. Sige, magkapaguri-kuriyo di ako. Inom na. Uy, inom ba? Bida. Kayo ganito ko. Kayo. Ilis ako. Mag-ilis ko. Kainom lagi ko. Ilis ko. Tayo. Kainom lagi ko. Wala po. Kainom lagi ko. Kainom lagi ko ni. Kainom lagi ko ni. Kainom ako ni. Kainom lagi ko. Wala po. Kainom lagi ko. Wala po.
Hubog ko ni. Hubog ko ni. Kainom lagi ko ni. Kainom lagi ko lang po. Hubog ko ni. Ako sa interpuhan ako. Hey! Sa interpuhan, haron mo baga ning bubutang sa punaw, haron sa inyong pupatay. Ako matang bubus. Baguon ko ni. Baguon ko ni. Baguon ko ni. Baguon ayo. Baguon ko ni. Darah patay-patay kinanarong bubuk. Darah ko kibuari na itong bubuk. Darah ko. Darah ko. Darah ko. Kawana. Nilimutan ko na yun ang balay nga. Walay bintana. Ay puntahan ko siya. Dito sa kwarto. Sa balay. Tagi ka, pre. Sige tulog niya, pre. Ano sa bida, no, pre? Unsam ka, pre. Sige yung kagatulog niya, pre. Bida, no, pre. Sa badurong, pre. Unsam ka. Sa iyo, pre. Sige kagatulog. Unsam na yung ilong, pre. Yung nagisuksukat ba, gapa. Bisaynos ka, pre? Sa karolo kita, ilong pa, ibuog, pre. Lagi, pre. Sige, tulog niya, pre. Pabida. Buwata na kayo. Busbusan yung tilyaron. Bubog na ba kayo, pre? Buwata, pre. Buyangan, pre. Bubog ko, pre. Sige, magkatulog niya, pre. Pre. Sakit naman na. Nangahanggat ang tagay. Nidagan mo to. Asal niya. Ako sa mga ibon. Okay. Akong apaso. Katalas. Ako apaso. Ako apaso. Gidahan yung pula po. Ako apaso.